Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan diin kining Sibya nahiabot. Ako pod nga timbaya sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga gaalagad sa simbahan. Ako pod nga birthday greetings ugma birthday greetings ngadto ni Father Rogelio Taguran o ni Father Alcher Boquia. Hinaut-unta nga sila magmalipayon silang adlaw na tawhan. Karon pong adlaw mao ang kagahapon nagsugod nagsugod ang amo nga meeting sa mga kaparian kay amo man nga gihimo ang presbyterium. Pero sa wala pa maghimo kami sa presbyterium kagahapon sa mga alas 2:30 Martes Hunyo 7 among gihimo ang BOT-BOC meeting. Ipasabot ang Board of Temporalities, ang Board of Consultors. Among gihimo ang meeting. Salamat sa mga mitambong, sa mga haligi nato dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Unya karong adlaw, karong alas 9, maghimo na usab kami sa presbyterium. Hinaut-unta nga ang tanang mga kaparian moapil unya abierto po ang ilang mga kasing-kasing aron mo paambit alang sa kaayuhan sa katawhan. Kung natay mga hinanakit, natay mga nahiubsan, tingali ato na lang duolon ang usa ka pare nya atong istoryahan. Kay kung ato nang dadon tina sa plenary, tingali unya og magubot pa. Mo na nga akong hangyo alang sa atong mga kaparian nga mag-inunungay, magtinabangay tungod og alang sa kaayuhan sa simbahang Katoliko Romano dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Nining adlong Miyerkules, Pitsa 8, ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaan nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa, ang dili magtuman bisan sa labing gamay, bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mamahimong dako sa gingharian sa langit. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Unang pagtulunan sa atong ebanghelyo karon mao nga si Jesus mao ang katumanan sa mga panagna ni sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Sa ato pa di ay si Jesus mao ang the fulfillment of what has been prophesied in the Old Testament as well as about the preaching of the prophets. Mao nga si Jesus mao gyud ang katumanan sa mga gipanaad sa kalaang testamento o ang mga gipanagna sa mga propeta. Og dinhi usab ningon ang atong ebanghelyo nga wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Sato pa di ay ang final and definitive revelation is found in Jesus. Nga ang kinatibuk-an nga pagpadayag, ang kinatibuk-an og kumpleto nga pagpadayag anaa sa pagkatao ni Hesus. Ug dili na kita mangita pa og lain nga bag-ong pagpadayag. Kana bang ipasabot nako mao nga si Jesus mao ang katumanan sa mga panagna sa karaang testamento ug sa mga gisulti sa mga propeta. Sanglit siya naman ang naghatag og kinatibuk-an o kumpleto nga pagpadayag, dili na kita mangita pa og lain nga mga pagpadayag. Usahay gud kana bang do na manggoy mga uban nga moingon nga kining sila kining nagdala og
kinagdala og kasuguan gikan sa Ginoo. Dili na, tungod kay Jesus is the definitive revelation of the Father. Ang siya ang kinatibuk-an nga pagpadayag. Muna nga mga dili kana tinuod nga doon na pa'y moabot nga propeta. Tungod kay si Jesus mao naman ang Mesiyas nga ato nga gipaabot. Ang importante ani mao nga atong inanayon pagpakli aron atong masabtan unsay iyang gisulti dinhi sa Biblia. Sa to pa di ay the unfolding of the mysteries atong hinahinayon pagpakli aron atong masabtan kung kinsa gayud ang atong Ginoo. Kana bang mamalandong bitaw ta? Dina sa Eucharistia, mamalandong kita. Dina sa atong pagpamalandong, ato yung masabtan kung kinsa ang atong Ginoo. Pero hinay-hinay manggod na, dili man na nato gyud mahakdom, dili man na nato bitaw nga masabtan ang kinatibuk-an. Mao na nga hinay-hinay na nato nga sabton nga atong hunaon nga si Jesus mao gayud ang kinatibuk-an nga pagpadayag, the fullness of revelation, the definitive revelation, ang kinatibuk-an nga pagpadayag. Unya ato gyud nga hunaon nga ang atong Ginoo mao ang kinatibuk-an nga pagpadayag ug dili na ta mangita pa og lain nga pagpadayag. Kundili mao na kini ang atong pamalandungan, pinaagi ni Jesus nga sentro sa atong pamalandong aron atong masabtan ang kinaiya sa atong Ginoo. Ug dinhi gihatagan pagali kita og pahimangno ningon nga to ang ebanghelyo ni San Mateo, timan-i kini samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayud sayloan hangtod matuman kini aton matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Muna nga kita gipahinumduman gayud nga ato gayud nga itudlo kinsa si Jesus, tungod kay sa atong pagtudlo niini kita mamahimo nga dako sa gingharian sa langit. Importante kay nano. Moto akong gisulti lagi nga kani bitaw, what is the use of being famous on earth when heaven does not know your name? Kanang dako ba kay ni kahulugan? What is the use of being famous on earth when heaven does not know your name? Kana bang pasikat lang ka pero wala kay gihimo nga para kaayuhan sa mga tao. Nya doon na po'y naghimo og kaayuhan, nagtabang sa katawhan, pero minahinuon pod nga kining sultian og dautan nga siya usa ka kurap nga tao nga kini mauna mutabang nagali sa tao. Ato na gyud na nga iampo kay ang pagpaambit mao naman na ang muli ato hinumduman gyud nga kanang taong charity covers multitude of sin. Ato gyud ang hinumduman gyud kay pinaagi ni ana kita makahimo usab nga kita di ay gitawag pud ay ta nga mupaambit tungod kay kung kita mupaambit ato di ay gimantala ang gingharian sa langit. Kay si Jesus, mao po yun na iyang kinabuhi. Ningon mo yun ang atong Ginoo nga whatsoever you do to the least of my brothers and sisters, you are doing it unto me. Gani, si San Mateo, sa Ebanghelyo, sa Kapitulo 25, ningon man siya, nga kinsa man ang makasulod sa gingharian sa langit, sila ragyod, nga mipakaon tungod kay gigutom ako, mipainom kanako tungod kay ako giuhaw, mibisti kanako tungod kay ako hubo, mihatag kanako og kining mitabang kanako tungod kay ako nagmasakiton, so on and so forth. Sa to pa di ay importante gyud kaayo nga kita mupaambit kay pinaagi niini atong gimantala ang gingharian sa langit. O
ato yung hinumduman nga pinaagi usab sa atong pagpaambit kita nahimo nga minsahero sa gingharian sa langit. Nindot ka atong ebanghelyo karon kay giklaro gayud nga gitudluan gayud kita. Mura kitag mga bata nga gipahinumduman nga si Jesus mao ang kinatibuk-an nga pagpadayag ug dili na kita mangita pa og lain nga pagpadayag. Ikaduha nga ang atong Ginoo gaauhag kanato nga mutuo kita niini tungod kay ang samtang naapay langit ug yuta bisan ang gamay kudlit o labing jutay sa balaod kinahanglan gayod nga tumanon. Og ang ikatulo nga punto mao nga kung kita nagahimo niini mamahimo kita nga labing dako sa gingharian sa langit. Nindot kay no kung ato lang yung pamalandungan mo na nga ako gyud nga auhag natong tanan nga we become brothers keeper to one another. Ipasabot nga kita magtinabangay sa atong isig katao. Lisod man ang kinabuhi pero kung naa ang pagtinabangay mamahimo gayon nga gaan ang kinabuhi. Mao na nga kita una sa tanan dili kita mutuo nga duna pay mupaila nga siya mao ang gadala o bag-o nga pagpadayag. Tungod kay ang ebanghelyo karon gaingon nga si Jesus mao ang kinatibuk-an nga pagpadayag. Importante kaayo nga mao kini ang ato nga hatagan og pagtagad tungod kay ang atong kinabuhi nahimo man nga kinabuhi sa pagpangalagad, kinabuhi nga mamalandong aron kita mamahimong instrumento sa gingharian sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pasalamatan si Father Henry Emmanuel Rebil nga mao ang sponsor ang parokya sa Aluran ni San Mateo, parokya ni San Mateo dina sa Aluran, Misamis Occidental nga mao ang sponsor sa meeting kagahapon sa Board of Temporalities o Board of Consultors. Unya amo pong gisunod kagahapon ang gamay nga pamalandong ni Seminarian Romel Rodinas. Unya ga Rosario ang mga kaparian nya human sa Rosario among gihimo ang evening praise. Salamat kaayo Seminarian Romel Rodinas sa imong pagpaambit sa imo nga pamalandong aron ang ato nga kinabuhi mahapunting gayud sa atong Ginoong Hesus. Usbon ko, salamat usab Father Henry Emmanuel Rebil, isip sponsor mga katawhan usab sa parokya ni San Mateo tungod kay gikan gahapon hangtod karon sila man ang sponsor sa presbyterium nga gihimo nato karon dinhi sa mga kaparian sa tibuok nga probinsya sa Misamis Occidental. Ako po nga pasalamat sa ato nga DXDD tungod kay ang DXDD mao man ang pulpito sa kahanginan ug salamat kaayo sa mga sponsors. Nangita pa ko og mga sponsors tungod kay dili man ta makapadayon sa ato nga pagkahimo nga pulpito sa kahanginan kung dili po nato matabangan ang mga sweldo po sa ato nga mga workers dinhi sa DXDD. Salamat po sa mga kaparian, ang mga kada parokya nagtabang yun pero kulang pagayod ka na. Busa nangita yun ako og sponsor. Hinaut-unta nga kinsa kadtong nakadungog. Di man nidagko 500 o 1,000 o uban pa kada bulan mohatag ka ni ana, malipay na gyud tungod kay nakatabang ikaw sa ato nga DXDD. Akong hangyo sa mga religious organizations
Atong una, mi-sponsor man ang ang Family and Life Apostolate. Hinatunta nga mupadayon pa silang sponsor. Akong auhag usab sa KOBC, mga Knights of Columbus. Hinatunta nga mo sponsor pud mo tungod kay ang religious organizations namugna man aron mutabang sa simbahan o ang DXDD mauman ang pulpito sa kahanginan. Usbon ako akong hangyo sa mga religious organizations, akong hangyo sa nakabati karon palihog atong tabangan ang DXDD aron mapadayon ang pulpito sa kahanginan. Salamat sa inyong pagpamati dinha sa Bacolod, dinha sa Lanao del Norte, dinha sa Kauswagan, dinha sa Tubod, dinha sa Maranding, dinha sa Malingaw, din na ang mga ibo. Salamat kaayo sa inyong pagpamati. O sa labi na kayo din sa Dakbayan, sa Usamis, dinha sa mga kabukiran, dinha sa tanan gayod, din kini atong Sibya na hiabot. Salamat. O kung kamo mo sponsor, ipadala lang ninyo ang inyo nga kining inyong gamay nga tabang, i-GCash ba na ninyo. Salamat kaayo. O ang Ginoo nga nakakita sa inyong kaayo, magapanalangin kanatong tanan. Ang pulong sa Dios nga mao ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an mula ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Akong pahalipay og pasalamat sa tanan nga mitambayayong aron mahimo gayod ang ato nga manindot nga kasaulugan sa Pentecostes. Dinadiay sa Kuta Shrine, nindot kayo nga itong mga batanon nga misayaw agi o pagpakita sa ilang talento atol sa kasaulugan sa Pentecostes niadtong miaging Domingo, Hunyo 5, busa ngadto sa mga batanon. Salamat kaayo. Sa dili pa nako tapuson kining akong pamalandong, tuguti ako sa pagpasalamat sa mga Congregation of Mission, labi na gayud nga diha sa na-assign sa Tinago, sa parokya, sa Quasay Parish, sa San Vicente de Paul, nga gialagaran ni Father Lloyd Tria o gayang kauban. Hinautunta nga sa inyong paglakaw aron i-turn over ang maong parokya ngadto ni Father Dexter Banuelos, ang una nga diocesan priest dinha unya sa Tinago sa San Vicente de Paul Parish. Apong usab nga handumon ang inyong mga makugihon nga apostolado. Salamat Congregation of Mission. Ugma Pitsa 9, Hunyo 9 sa alas 5 sa hapon atong buhaton ang instalasyon sa pagkakura paroko ni Father Dexter Banuelos, ang una nga kura paroko nga diocesano dinha sa parokya ni San Vicente de Paul. Usbon ko, ugma Hunyo 9 mao sa alas 5 sa hapon atong buhaton ang installation sa pagkakura paroko ni Father Dexter Banuelos dinha sa San Vicente de Paul, Tinago, Osamis, Misamis Occidental. Salamat og ato gayud nga dugukan, ato gyud nga tambayayungan ug ato nga saksihan ang maong panghitabo. Ato usab nga iampo si Father Dexter Banuelos. Hinaut-unta nga siya magmatinud-anon, magmakugihon ug mamahimo gayud nga hulagway sa simbahan nga gialagaran ni Mama Mary, nga gialagaran nga gibugna sa atong Ginoo nga si Kristo ug gipanalipdan gayod sa mga apostoles ug mga arsobispo ug obispo. Hinaut-unta nga kini atong gabayan aron ato gayod nga mahatagan ug gibug-aton ang instalasyon sa pagkapari.
isip ko ra paroko dinha sa San Vicente de Paul Parish, parokya dinha sa Tinago, Osamis, Misamis Occidental. Atong hugupan og ato nga saksihan ang maong instalasyon Hunyo 9 alas 5 sa hapon dinha sa San Vicente de Paul, Tinago, Osamis City, Misamis Occidental. Padayon og kita magtinabangay aron ang simbahan mamahimong malig-on o puno gayud sa kadasig nga mutambayayong og mopaambit aron ang kinabuhi ni Kristo ato gayud nga mapakita dinha sa ato nga tagsa-tagsa ka mga kaigsuunan nga taga Tinago. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.